tabi. With feelings. Hello, nga Kolokoy, welcome to me. Karon ay kauban ako ang akong mga itoy, ako ang mga fans ug ako ang itoy. Sa di pa na to usugdan, ayaw mo kalimot sa pag-like, follow ug subscribe sa akong channel. So, kay humana ko upload sa Sexy Dance Part 1, ako na po i-upload ang Sexy Dance Part 2 with audience siya. Ya, humana ko upload sa Fire Dancing. O, ginato, gayon ato na sugdan. Ako sa sila tagaan sa masipang pakpak sa likod. Alright, so parang kompleto naman sila. Ako lang ipahibaw ninyo. Tanan ninyo madungog kung makita diri sa bawas sa stage. Isa to rin siyang lingaw-lingaw. Walay personalay ha. So karon dali. Ikaw si Papa number 1. Wait pa sa kakadiyot ha. Ay nasa. Okay na mo tata. Okay na ka? Sigarilyo din? So dali. Ila-ila ta. Panood ka. Biyawag-buwag pa, jujimon mo kayo. Yan ay ano sa... Panahon na nga sa imong group chat pa. Ako siya na. Panahon! Smiling kayo. Ako ni. Why panahon? Ako kulo ka din. Yan ay ano siya. Makita mo na ba? Dahil ila-ila ta kasi panganin mo. Si Ford. Ha? Ford, sabi ko Ford. Yawan sa ta. Ford, pila yung daddy mo? Size. Nag-exercise ka bata pa. Ako din si Kati. Kati Makabali. 18 years old ko ha. Dali na ako ipakutanan niyo. Pasuon ba? Ikaw din. Dali. Buhay ka ba eh. Kapag ko sa busy alin niya, matong sa makako na niya ha. Paduon. Bukol pa gito. Kapit ko sa lawas ko. Ano ba? Sakit. Tanaw na ko. Smile sa nila. Dali ko na ko'y pangutanan. Kung unsa ka doon, sandali sa mga doon. Minyo, biyudo, kukulita. Lain na, manugat man siya. Dali, manul. Masamang ka. Minyo, wala pa gani. What's up? Minyo, biyudo, ulitaw. Ikaw, sama ka. Minyo. Jesus, minyo na ka. Highlighter, Papa. Masama na akong ibot sa ulitaw. Sabi yung mamiyo, dali tawa na. Uy, dali magsaka. Isyagit magsaka. Ulitaw. Saan lagi akong ibot? Pagdangga mo nila siya. Saan akong ibot? Sige, sama ka. Ulitaw. Ano na? Ulitaw. So, alitaw ka. Karon, kung tagaan ka og chance na manguyab na ko, nag-iikap na. Kung tagaan ka chance na manguyab na ko, pinaagi sa pick-up lines na pick-up lines. Ito siya. Ha? Letter ba? Ay, ako na lang, ako'y pick-up lines ni mo. Ice cream dito ba? Pasipsura ko, Bili. Ano ba? Misin niyo. Dali. Dali, tikag sayaw. Dali, talikod. Isa gamay. Ana yung magtiil. Ya, bend. Tikag din eh. Nahan. Ibuata. To work. Ako na sa gabi na sa kapintuan. Ibalik ka. Bilangkat. Jud. Ano? Hello. Yeah. To work. To work. Hapak kumot. Garaan. Ikaw sa na. Basag ka na. Okay, 1, 2, 3, go. To work. Taro na.
Twerk. Twerk. Dihapak, babe. Hapa. Balik ka na muna. Ibalik. Okay, balik ka. Domingo. Tabang sabi. Dahi agod. Cellphone dahil sa. Dali. Balik. Yeah. Twerk. Twerk. Okay, panik. No. Okay, balik ikaw. Twerk. Ocho-ocho na yun, ha? Tapos yung lapuntin ko ba? Twerk. Na. Okay. Twerk. Twerk. Apak. Kumada. Ang pala, mo tawa na gabi, ay. Wow. Nalipay ka ba? Nalipay ka gamay. Basig na yung mama, diri ha. Mapati mo sa yung mama. Gisali, tuluan di ka sayaw, ayaw kalupin niya ha. Sayaw na ito, at tuluan di ka. Masig ka, kids. Ato siya pagpangkat, kusuga, mag-iyod na tayo. Kaya ato siya taga sa masipang backpack, si Papa number 1. Kano taga sa na itong masipang backpack, si Papa number 2. Wala. Mawawan ba rin niya? Pakita sa namunaw. Spoiling kayo, tanong nila ba? Kikisi pangani mo. Jervin. Gervin, pila edad niyo mo? 15. 15, video ko. Isa sa 15 ako nakuha. Ako din si Kati, 18 years old. Look, tawa nyo. Di ka buwan. Dali ka na sa lang mga tanong. Dali ka na sa ning. Buwan. Paduol gamay. Di batasan mo ko ni silaway. Paduol pa. Alito, ano, sunod-sunod siya mga, uy, ato ba na ko ba? Ano, totoki ko. Nice. Alito sa mga, Minyo, Biodo, ano, nagpamaak na siya. Dali. Gang, Minyo, Biodo, nakakiyoro na niyo. Ulitaw, ikaw, saan ka? Ulitaw. Gusto mong gibuhat, buhat ta. Balik ka. Tapos sa Minyo, Biodo, o Ulitaw. Ulitaw. Kadakkan ka mo, ano niya. Nakaroon sad, kung ikaw kasi maguyab na ko, na kay pick-up lines, wa. Wala. Sad ka? Sige lang po, ane. O sige, ako na pick-up lines mo. Bumbero ka ba? Bakit? Pasiriti ka, eh. Pasiriti ka, eh. Pwede. Pwede. Taktay na ni Ron. Dahil, ikaw na sila kung taluan ng sayaw. Ha?
Kabaw mo, nagkuhan-kuhan ka nga, hikap siya lubot na ko. Ikaw sa, balikan mo sa tika. Dali. Sige na. Diyan na, Ben. Yan tara. Ayos, ano ka mo ha? Pakuot ha. Di dali. Twerk. Twerk. Hapak. Kumot. Gabi. Twerk. Twerk. Hapak. Di hapak. Kaya ko mag-umot lang. One up. Balik-balik. Okay. Twerk. Twerk. Hapak. Kumot. Ikaw, be. Hapak. Hapak. Kumot na. Grabe yan, magumot na rin na. Uy, ginuha ko. Dali, doon ka tingnan sa'yo. Ayaw, palupig niya ha. Kaya narap ko may price na ko. Huwag isa makadaog ninyo. Tay, music to please. We want to go Duffy for my own. Kuya, mita kwarta eh. Dali, dali, dali. Dali dong. Karon pa kung tison na mong duha o sayaw. Kung kisay maayo na yung sayaw, kuya kung kadakon ha. Okay, pareho ka music o budot siya. Tulis na showdown. Go! Maayo kay muungol ninyo duha. Pinaagi sa inyong pakpak, siya ang akong padagon. Dali, dali. Papa number 1, badol na ko. Feel ako kung siya makikinig mo kung yun. Sunda ko ha. Pag kasi pinakamay ninyo muungol ha, sunda ko ha. Hello. Sunda ha. Ano ha? Sige. 1, 2, 3, go! Ano siya pinakamayong mga buhok mo? 1, 2, 3, go! Ibalik. 1, 2, 3, go! Tarunga, uy! Kanang weak feel
One. Hello. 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 Okay, 1, 2, 3, go. Oh, di ba? Grabe kayo mga kosa. Lagi si Papa number 2 din sa di palupig. Hindi palupig. Feel na ko, grabe sa ganyan mga go eh. Susubag yan pa rin mong buhaton ha. So, Ana ha. Okay, 1, 2, 3, go. Bisa na rin ako ni Uy. Tarong na to. Kapit ka sa Papa number 1. Si 1, 2, 3, go. Kalina ni niya mag-uwi. Wala siya talibang mo. Tarong na. Oy, with feelings ba? Inanagday ka magulan? Okay, 1, 2, 3, go. Uy, grabe ya. Dali mo diba? Okay na ka? Okay na dyan ka? Ay, pa naman. Okay, pinaagi sa inyong pakpak siya ang akong kadagon. So, karon, Papa number 1! Okay. Papa number 2! Okay. Patay, balikon ako. Papa number 1! Huwag mag-supporter, Papa number 2! So, klaro na yung kakakit sa ibadaog. So, si Papa number 1. Ito siya taga sa masipang pakpak palihog. Dali. Karo, pildi man ka. Nagagyan mo di ka prize. Pakisod di ka. Asay mo ganahan, babaw o boss? Sagasa? Sige, sagasa na lang. Hindi, pakisod di ka sa kong ilong. Paningot rabat. Okay. 1, 2, 3. Nanginay ha. Pagdulong inahinay. 1, 2, 3, go. Dali na. Pre-kiss rin eh. 1, 2, 3, go. Grabe na. Ano na? Ako. Narito siya sa masipag pakpak palihog. Thank you kayo ha. Ayan yun. Just a minute. Ito ako Roni. Lingkod daw. Aray ko. Dito. Ibong kamot eh, talikod doon. Ayaw dyan nag-ilihog ka, anong nagid ka ha? Ha? Natanaw nila. Music please! Oh, go po baby. Easy sabi. Sa aking buhay, gusto magpapasabi, ikay na bigyan, gawin ang kaniyang naman, at kung kumisin,
ako ha. Paduoy din eh. Atubang nila. Sinugdanay ka ha. Iyan na sanay mo buhok. Ay, para makita ko kagwapo ba? Pasarada na. Atubang nila. Dali. Ha? Dali. Atubang nila. 1, 2, 3. Kabunin na. Ay, kamot daw. Dito na. Balik. 1, 2, 3, 4. Tabi. Tabi. Lagi ko. 5, 6, 7, 8, 9. 9 ra ka. Sige. Karon ikaw na sa dakong Tagalog chance nga imo sa kong sukdon. Kung naa kay makita nga bungtod, panabi ha. Sige, ikaw game. 1, 2, 3, go. Wow. With feelings, uy, isuga sa niyo, uy. With feelings ba? With feelings. Kani gamita. Okay, 1, 2, 3. Ano game? With feelings, mag-ihap. 1, 2, 3, go. Wow. To. Panabi, lagi. Wala na siya karon, ikaw manabi. Tarong nga. Okay, 1, 2, 3, go. With feelings. Wow. Tabi. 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 Wait, imo naman siya nang ipundok. Bumatag na ka. Tarungan. Panabi, diha, panabi. Bumatag na na. Kanon siya ka na ron. Gina. Tabi. Kung saan yung mag-ihap ko eh. Sige, balik. Ginahan ka, balik ko. Awarin na. Puntan. Sige, kapila na na. Sige. 7. Gidagkong na niyang ubos, ganina gidagmay. Maayo. O, karon magtalikod ko. Kita ang bukto diha, panabi gihapon. Sige, iba gihapon. Panabi gihapon na. 1, 2, 3, go. 1. O, baka. 2. 3. 4. Tabi. Asa mga agi, duha mong bukto diha. Asa mga agi. Tabi. 5. 6. 7. Dali, tagalan mo siya sa masibang papa. Dali, pagising kita. Ha, lulululo. Hindi ka ginamukis na ko. Sa buka sa ganyan mong buhok. Asa ka ginamukis? Babaw o bus? Uy, kamo ha. Babaw o bus? Ubus? Hindi, ginamukis siya sa ubus. Atubangan likod. Hukum. Atubangan. O, sige, luhod. Tagay tag-music nga with ko, ante be. Palihog te. Dali. Amul na kay ka. Dali na. Dali na. Ayaw sa ubos ha kay. Nakoy kipiin diha. With feelings. Okay. Aris. Ipakita sa imong sipod. Ibudlog. Ipakita ba? Ana agad imong sipod ha. Hinay. 1, 2. Talayo pa. 1. Ay palila pa. Buhing na ron. 1, 2, 3, go. Dati
daghang salamat. Babit Senior.